Madayaw nga adlaw Matinyans, Marso 13, 2021 karong adlaw. Ako si Esnani Onofre May Jr. Uban ni kami alang sa mga labas nga mga balita gikan sa lokal nga panggamhanan ubos sa administrasyon ni Mayor Michelle NAKPIL RABAT. Ug ania ang atuang mga headlines. 600 ka Sinovac vaccines natupok na sa mga health frontliners sa probinsya sa Davao Oriental. Kaso sa COVID-19 sa Dakbayan, misaka na pag-usab. Piggy Reform, planong itukod sa barangay Don Salvador Lopez. Samtang poultry dressing plant sa Dakbayan, sugdan na og pagtukod. Sa feature, atong ilailahon ang mga kababainhang nagmalampuson sa ilahang piniling karera. Kana ug uban pa sa pagbalik sa Ang Mati Karon. Kabalo ka ba Matinyan nga ang pagpabakuna dili lamang pagpanalipod sa imong kalawasan apan apil na ang pagprotekta sa imong mga mahal sa kinabuhi? Ang usa ka tawong dili magpabakuna kontra sa mga sakit mamahimong mataptan sa kagaw o virus nga nagdala sa sakit sama sa COVID-19. Bisan tuod ikaw himsog, apan kung ang virus nga mitapot nimo tungod kay wala ka nagpabakuna, posibleng mobalhin sa imong asawa, anak o di kaha sa imong ginikanan. Ug kung imong mahal sa kinabuhi hinay og resistensya, sila ang mamahimong magrabihan sa virus. Apan kung ikaw nagpabakuna, dako ang puruhan nga dili ka na mataptan sa virus. Ug ang imong pamilya, luwas na usab. Ang City of Mati LGU nanawagan sa tanang katawhan nga magpabakuna kontra COVID-19 aron nga malikayan ang pagkuyanap pa sa maong sakit. Ayaw kahadlok, ampingi ang imong kaugalingon. Kung ikaw nahigugma sa imong pamilya, magpabakuna! Para sa mga Matinyans na adunay gagmayng negosyo na maapektuhan sa COVID-19 na pandemya, pwede na kamong mag-loan pinaagi sa Mati Economic Recovery Program o mas nailhang tabang aron tubagon ang krisis sa mga negosyanteng responsable o tatak MNR program. Kinahanglan lamang nga sulod ka sa mga mosunod nga rekisitos. Una, kinahanglan nga residente sa Mati ang tag-iya sa negosyo. Legal nga gipanag-iyahan ang negosyo. Isa lang ang nanag-iya sa negosyo ug usa ka tuig na ang operasyon sa negosyo bulan sa Marso ning tuiga. Ikaduha, i-download ang application form, loan requirement slip ug detalyadong business plan na makita sa City of Mati LGU Facebook page ug pun-an kini og kompletong mga impormasyon. Kinahanglan usab iandam o iprepara ang mga mosunod nga mga papeles. Duha ka buok nga 2x2 ID picture, duha ka kopya sa valid ID, marriage contract kung kinahanglan, photocopy sa audited statement o income tax return sa negosyo o sa tag-iya sa miaging usa hangtod 3 ka tuig, business permit, DTI business name registration, post-dated check sa mga 50,000 pesos na aprobadong loan, permadong promissory note o guban pang rekisitos na posibleng pangayoon. Ikatulo, siguruhong kompleto na ang tanang rekisitos ug isumitar kini sa Mati City Trade Industry Investment Development and Promotion Office sa 2nd floor City Hall Building. O pwede usab kamong mutawag sa numerong 0965-2538644 sa Globe OTM o 0963-9746-029 para sa Smart ug TNT ug pangita lang si Miss Errol R. Aquino o Engineer Rosendo Bilinsag. 10,000 ang pinakagamay na pwedeng huramon, samtang 1,200,000 ang pinakadakong pwedeng huramon. Ginabawalan na manghuram ang mga taong dunay negosyo na gaming o guban pang mga illegal na mga negosyo. Sa mga maka-avail og stimulus package, hatagan kamo og 6 ka bulan nga grace period. Sa ikapito ka bulan na magsugod og bayad ug bayaran kini sulod sa 3 ka tuig. Unsa pa man ang ginahulat Matinyans, kung kwalipikado ka, apply na! Sa 600 ka doses sa Sinovac vaccines ang miabot na sa syudad sa Mati kaniadtong Marso 8. Gisugdan kini og pagbakuna sa mga health frontliners Miyerkules. Si Camille Ann Linsag sa detalye.
Nagahinan ang probinsya sa Davao Oriental og 600 ka Sinovac vaccines nga miabot sa Davao Oriental Provincial Medical Center Lunes, Marso 8. Gidawat mismo nila Provincial Health Officer Dr. Reden Bersaldo o Governor Nelson Dayang Hirang ang mga bakuna nga diretsyong gibutang sa cold storage facility sa maong ospital. Gikan Davao City ang 600 ka doses sa Sinovac nga gieskortan mismo sa Department of Health 11 o Provincial Health Office uban ang personahe sa Bureau of Fire Protection, Philippine National Police o Philippine Army. Prioridad karon na mabakunahan ang mga healthcare workers sa DOPMC, St. Camillus Hospital, alternate care site sa Milagrosa o isolation facility sa Lupon. Gibahin ang vaccines para sa 358 ka healthcare workers gikan DOPMC, 75 sa St. Camillus Hospital ug 170 ang nakareserba para sa ACS sa Milagrosa ug Lupon Temporary Treatment and Monitoring Facilities o TTMF. Matod ni Provincial DOH Officer Roger Palek, duna sila'y ginasunod na priority levels alang sa mga makadawat sa bakuna. Unang level mao ang COVID referral facilities sama sa Southern Philippines Medical Center sa Davao City ug Davao Regional Medical Center sa Tagum City. Ikaduha mao ang mga ospital nga gadawat og COVID patients sama sa DOPMC ug St. Camillus ug ang ikatulo mao ang mga LGU run temporary treatment and monitoring facilities sama sa ACS Milagrosa. Matod pa ni Palek na nakahatag lamang og 600 ka vaccines ang Department of Health para sa Mati City ug Lupon tungod sa kakulangan sa supply. Gisiguro sa DOH na kadtong mga makadawat sa 600 ka doses sigurado nang makadawat sa ikaduhang doses sa bakuna. Samtang kung dunay insidente na dili magpabakuna ang usa ka healthcare worker, ihatag kini dayon sa naghulat og andam na mabakunahan na healthcare worker. Una nang gianunsyo sa Mati Incident Management Team na dunay 24,000 ka individual ang prioridad nga makadawat og bakuna na gilangkuban sa health frontliners, senior citizens, indigents ug uniform personnel. Apan matod ni Mayor Michelle NAKPIL RABAT na target nilang mabakunahan ang 100,000 Matinians aron siguradong makabot ang gitawag nga herd immunity. Nagahin ang Mati LGU og 20 milyones pesos para sa bakuna, samtang muhatag usab ang Province of Davao Oriental og 60 milyones pesos para sa pagpalit og bakuna. So ako sabi ko kanggo, back off ang Mati, wag mo na kaming puntuhan pa, kaya naman siguro ng Mati. Ang share ng mga dawat ng Mati sa province, ihatag na lang apod-apod ba, ibigay sa ibang mga munisipyo na medyo limited po ang pondo. Samtang nahitabo ni atong Marso 9 ang simulation exercise sa DOPMC, St. Camillus Hospital ug Mati City Health Office, una ang aktwal nga pagbakuna ni atong Miyerkules. Gitambungan mismo ni Mayor Rabat ang ceremonial vaccination sa DOPMC ni atong Marso 10. Sa parehong adlaw, gisugdan ang pagbakuna sa tulo ka vaccination sites na mao ang DOPMC, St. Camillus Hospital ug ACS Mati. 75 ka healthcare workers sa St. Camillus Hospital ang nabakunahan, 358 sa DOPMC ug ang nahibiling 170 ka doses gitungaan sa ACS Milagrosa ug Lupon TTMF. Kini si Camille Ann Linsag para sa Ang Mati Karon. Samtang miabot na usab sa probinsya ang AstraZeneca vaccines ni atong Biyernes, Marso 12. 130 ka vials ang miabot nga balor 1,300 doses. Ang usa ka vial dunay napulo ka doses. Tungod sa pagluag sa travel ug tourism restrictions, nagpahimangno karon ang otoridad sa publiko na idoble ang pag-amping tungod sa posible na pod na pagsaka sa kaso sa COVID-19. Si Ethel Marigastanes sa detalye. Nagpahimangno karon ang otoridad ngadto sa publiko na kanunay mag-amping tungod sa posibleng pagsaka sa ihap sa kaso sa COVID-19, labi na karon na nakatala na ang Metro Manila ug Cebu og bag-ong variants sama sa South African ug UK variants. Sa datos natong Marso 5, anaan na sa 52 ka kaso sa South African variant ug 31 ka UK variant ang natala sa Manila ug Cebu. Maong nagpahinumdum karon ang otoridad na padayon gihapong mag-obserba sa minimum health standards sama sa pagsulob og mask ug face shield, kanunay na pagdistansya og usahang to 2 ka metro sa ubang tawo o kung mahimo, limitahan ang paggawas sa panimalay.
Nag-abiso usab si Mayor RABAT na mas hugtan pa sa LGU ang pagpatuman sa Executive Order 427 kunang disiplina panahon sa pandemya ordinance. Promise ito and warning you ahead in strict enforcement ng Ordinance 427. Ito po yung health restrictions and protocols. Kung hindi talaga kayo sumusunod, nabigyan naman ng sinabing fair warning, na pagsabihan na kayo, pag-enforce po nito, ang fine is fine. Babayarin na talaga. Even ang bisita. Proud to say ang MATI na naman, sa tibuok Pilipinas, iilang LGU pa lang ang merong ordinance na ganito. Isa na ang MATI doon. Isa na tayo. Because we want to protect the citizens of MATI. Pwedeng magmulta ang usa ka establishmento o individual gikan 2,000 hangtod 5,000 pesos pagkansela sa business permits o di kaha pagkakulong sulod sa usa hangtod 3 ka bulan. Kini si Ethel Marigas Danes para sa Ang Mati Karon. Ug sama sa gikahadlukan sa atong mga otoridad, misaka og 30% ang kumpirmadong kaso sa COVID sa dakbayan kumpara ni atong miaging semana. Ihap sa kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa MATI, miabot na og 499 ni atong Marso 11. Padayong nagamonitor ang MATI Incident Management Team ug City Health Office sa kaso sa COVID-19 sa syudad sa MATI, human makatala ang Davao Region og kaso sa UK variant. Sulod sa unom kaadlaw, sugod Marso 6 hangtod Marso 11, nakatala ang syudad sa MATI og 16 ka bagong kaso sa COVID. Samtang dunay unom ka natalang recovered sulod gihapon sa unom ka adlaw. Miabot na sa 499 ang sumatotal kumpirmadong kaso sa COVID sa syudad, diin 463 ang recovered. 12 ang namatay ug 24 ang nagpabiling aktibong kaso. Tungod sa pagwala sa travel restrictions, giduble pa karon sa MATI IMT ang ilahang pamaagi sa pakigbisog batok COVID-19. Usa niini ang kanunay na pagpahinomdom sa publiko sa istriktong pagtuman sa minimum health standard sama sa pagsulob og face mask ug face shield, pagsanitize ug pagdistansya og usa hangtod 2 ka metros sa ubang tawo. Mas ipa-strikto usab na implementar ang pandemya ordinance ug kung mahimo, usa lang ka tawo ang maglabas sa panimalay. Bisan pa man dunay nadawat ang MATI nga Sinovac vaccines, dili buot pasabot niini nga dili na magsunod sa minimum health standard. O nakatabang sa MATI IMT ang rapid antigen test, bisan limitado ang slots sa MATI ngadto sa SPMC ug DRMC sa pagkakaron. Samtang dunay pondo ug luna diin itukod ang molecular lab na planong itukod og galing man duna na kini permit to construct. Miagi na pod sa training ang mga medical technologists na ibutang sa laboratory. Duha ka lalaki ang nasikop sa kapulisan karong simanaha tungod sa illegal gambling. Samtang laing usa ka wanted person ang dakpan usab. Si Gifford Roble para sa atong police report. Alas 12:30 sa udto Marso 2, 2021, adunay concerned citizen nga nitawag sa kapulisan ug gi-report niini ang usa ka grupo na nagdula og tong-its sa Purok Dalisay 1, Barangay Matiaw.
Alas 12:40 gironda sa kapulisan ang maong lugar ug didto na naabtan sa kapulisan ang mga sospek nga si Ronald Capinan, 36 anyos ulitaw usa ka laborer, ug si Romelito Pagutlan, 54 anyos kasado usa gihapon ka laborer ug residente usab sa nahisgutang lugar. Nakuha sa ila ang gambling paraphernalia nga baraha, usa ka color brown na towel nga gihimong patunganan apil na usab, ang kwarta na gigamit sa sugal nga nagkantidad og 149 pesos. Ang mga suspetsado naa karon sa kapulisan samtang ginalihok pa ang kaso niini sa paglapas sa PD 160 kon prescribing stiffer penalties on illegal gambling. Sa laing bahin, Marso 2, 2021, nagpatigayon og Charlie Manhunt Operation ang Mati PNP kauban ng warrant officer, intel operatives, uban usab ang PIDMO nga gipangunahan ni Police Lieutenant Colonel Bembo Aying. Alas 7:30 sa gabi gisugdan ang operasyon nga miresulta sa pagsikop ni Nestor T. Cabugnason Jr., 21 anyos usa ka construction worker, ug residente sa Purok Sumikap 2, Guingona, Barangay Matiaw. Ang maong warrant gi-issue ni Judge Angelita Alfonso Tumanda sa Regional Trial Court 11, Judicial Region Branch 5, City of Mati kaniadtong Oktubre 13, 2020 sa kasong grave threats and malicious mischief ug aduna kini bail nga 4,000 pesos. Ang suspect anaa karon sa kustudiya sa kapulisan. Kini si Gifford Roble para sa Ang Mati Karon. Sa among pagbalik, modernong piggery farm planong itukod sa Barangay Don Salvador Lopez. Poultry dressing plant sa Dakbayan, sugdan na ang konstruksyon. Ug sa feature, mga babaeng malampuson sa ilahang napiling karera, atong ilailahon. Kana sa among pagbalik sa Ang Mati Karon! Kung ako, dili ko magpabakuna. Nga naman ako ibutang sa peligro akong kinabuhi. Himsog man akong panlawas, kabalo ko na di ko matakdanan ng COVID. Na ang Ginoo aron maprotektahan ko batok anang virus. Bisan walay bakuna, mamahimo na ako makauban akong pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Pwede gihapon mi maglipay-lipay. Mamahimo gihapon na akong ma-enjoy akong mga amigo ug mugawas uban nila sa paglaag. Mamahimo gihapon kong mabuhi nga gawas nun ug dunay paglaom sa kaugmaon. Di ka pa ba andam? Usaon pagkaandam kung lisod kalimtan ang butang nga pwede man day malikayan. Mas daghan pa unta akong panahon makauban akong pamilya. Dugay pa unta mi mag-uban sa akong mga barkada. Kung nagpabakuna ra unta ka, Buhi pa unta ko ron. Ayaw ko ninyo sunduga. Maayong adlaw, Matinyans! Ano na sab kita sa tuang segment na Matinyans on the Street.
Tungod sa COVID-19 na atong nasinati karong panahona, dili ikalimod mga higala nga ubay-ubay na pod ang naapektuhan niini. Usa ginapaning kamutan sa tuang lokal na panggamahanan na makakuha og baksin kontra COVID-19. Ug karon tagnaa, ning abot na sa Davao Oriental Provincial Medical Center ang ato ang mga baksin. Busa, mangutana kita sa mga taga-Mati kung ikaw papilion unsa imong gustong baksin: Sinovac, AstraZeneca, Pfizer-BioNTech, Moderna or Johnson & Johnson's. Tara, uban ni ako ato ang sination ang ilang mga tubag. Ma'am, kung ikaw papilion, unsa na baksin ang imong gusto? Wala gyud. Right? Wala gyud kay tingog naman po ko din mo kinahanglan. Pagbuot na sa Ginoo, nakuha na wala. What mahimo? Wala ko. Kay kuan magkukul gikan pa ko sa kuan, wala gi koy ngunana nga kuan. Bahala nagdi ko kadawat, wa gani ko kuan sa is ron, wa ko kadawat, bahala na. Dili ko, kay hindi ang yun. Sinovac po. Kasi kapag sa Amerika naman po, yung Pfizer, yung bakuna yung Pfizer, marami na po na namatay. So, mas pipiling ko po yung Sinovac kasi sa Pfizer. Kaya yung vaccine sa Russia, yung bigay sa Russia. Ayun po, ayun lang. Kung ako magpa-vaccine, murag dili na lang ako magpa-vaccine kay ang panahon man gud karon kay murag new normal na niya. Wala namang gihapon ng kuan kanang dili naman sa matakdan kung magdikay lang ta niya, mag-face mask ug kuan lang ta para Pfizer. Kay gikan man siya sa Amerika din. Nakabalo na pod ko na maayo lahang vaccine dito kay nagpa-vaccine man pod akong auntie. Sinovac, nagikan sa China cause sila ang dahilan or parang dito sa ilahan nagagikan ang COVID. Then silang makabalo kung unsa ang gamot o unsa ang tambal sa COVID. Kaya gikan man ko dito sa ilang COVID. So, sila ang naitindinsing nga makabalo sila kung unsa jud ang makapaayos sa tao nga naay COVID. Kaya gikan man ko dito sa ilaha. So, sila ang makapangita sila way nga mauni ang tambal sa COVID. And, ana lang. Salamat. Sa ako pa, sa ako alang ha, kay kanang wala ko'y piliyon kay dili ko gusto magpa-vaccine kay in case mangod ka nang mintahay wala, dili ko sure ba kung unsa jud ang magiging result ana niya sa vaccine tapos kintahay lang kung magpili ko vaccine kung naapod ko'y COVID. Kay kung naako'y COVID, pwede ko magpakuan. Wala mo ko'y kuan, bako lang pa niyo. Na wala mo ko'y kanang COVID, dili ko maka-decide sa akong sarili na unsa na vaccine kay wala mo ko naapektuhan. Wala. Murag di siya safe. Pfizer na lang kung para sa makasigurado ang mga tao. Para sa kuha. Kaya ang uban nabalakan man gud ang uban gikan sa China, maray nabalakan daghan ang nabalakan diha. Nangambay yun ang uban. Sa ako lang, Pfizer na lang. Kaya siguro ko maka-istoryahan naman kaya na nato ang kuhan karon sa COVID-19 depensa sa sarili. Sinovac na lang ako ha. Marag yun na ako po. Og inyo na sinate ang mga tubag na gikan mismo sa individual na lumulupyo ning atong syudad. Padayon kita sa pagsunod sa minimum health standards sama sa kanunayong pagsulob sa face mask, paghugas sa atong mga kamot ug ang physical distancing. COVID-19 likayan para kinabuhi atong maproteksyonan. Ako si Hazel Faye Ventura. Padayon sa pag-amping Matinyans. Kabalo ka ba Matinyans? Nga ang iladong negosyante og pilantropo nga si Hans Menzi dunay gipatukod nga mansyon dinhi sa Mati? Ang Menzi Mansion nahimong puy-anan sa negosyante kung mobisita siya dinhi sa Mati gikan dekada 50 hangtod 70.
Si Hans Menzi mao'y tag-iya sa Menzi Agricultural Complex nga iladong gatanom sa mga produkto sama sa pomelo, soya ug uban pang produktong agrikultura. Dekada 50 unang nagtukod sa iyang negosyo diri sa Mati si Hans Menzi. Iladong suod na higala ni kaning Presidente Ferdinand Marcos si Hans Menzi. Human sa People's Power niadtong 1986, gisekwester sa administrasyon ni kaning Presidente Cory Aquino ang Menzi Mansion. Giablihan sa publiko ang Menzi Mansion ug gihimong hotel and restaurant sa pipila ka tuig. Sa pagkakaron, ang Menzi Mansion na ang gihimong official residence sa gobernador sa Davao Oriental. Usa ka modernong babuyan ng planong itukod sa usa ka kumpanyang gikan sa nasod Thailand diha mismo sa barangay Don Salvador Lopez. Ang Orcas Agri-Fishing Corporation nga base diri sa Mati City ug Charon Pokhan Foods kon CPF Philippines Corporation gikan Thailand nagperma sa usa ka joint venture nga proyekto niadtong Huwebes, Marso 11. Ang duha ka pribadong kumpanya nagbalak magtukod sa usa ka moderno nga piggery farm sa barangay DSL. Kini usa ka breeder farm ug mag-amuma sa 2,400 ka mga baboy. Ang pagperma sa kontrata gitambungan sa mga tagdumala gikan sa duha ka kumpanya kauban si Attorney Alejandro Aquino, isip representante ni Mayor Michelle RABAT. Ang pagplano ni ining farm nagsugod kaniadtong hinapos sa tuig 2020. Dako ang paglaom sa lokal nga panggamhanan na ang modern piggery farm makatubag sa panginahanglanon sa igong supply sa karning baboy di lamang dinhi sa Mati apan lakip na sa tibuok rehiyon sa Davao. Gipahigayon ng online first quarter nationwide simultaneous earthquake drill karong tuigan niadtong Marso 11. Alas 2 sa hapon gipahigayon ng online first quarter nationwide simultaneous earthquake drill 2021 sa tibuok Pilipinas pinaagi sa ceremonial pressing of the button na gibuhat sa kauluhan ug nag-live stream sa Facebook page sa Office of Civil Defense. Gipasiugdahan ng first quarter NSED 2021 sa National Disaster Risk Reduction and Management Council pinaagi sa Office of Civil Defense. Kauban ng Mati City Disaster Risk Reduction Management Office kung CDRRMO ug Provincial Disaster Risk Reduction Management Office kung PDRRMO. Gibuhat ang dock, cover ug hold sa City Hall, CDRRMO, PDRRMO ug uban pang ahensya ug opisina nga misalmot. Wala hinuoy na hitabo nga evacuation drill aron masunod ang minimum health standard nga ginapatuman tungod sa COVID-19. Makatabang ang earthquake drill aron nga makabalo ang usa ka tawo kung unsay tamang buhaton ug galing dunay linog na mahitabo. Hangyo sa mga otoridad, seryosohon ang tanang drill na daw sama sa tinuod nga panghitabo aron nga inig-abot sa kalamidad, makabalo na ang tanan. Unsa ang angay buhaton aron kita maluwas. Pagkasugdan na ang konstruksyon sa poultry dressing plant nga pagatukuron sa lokal nga panggamhanan sa administrasyon ni Mayor Michelle NAKPIL RABAT. Ang maong proyekto gipunduhan og hapit 45 milyones pesos. Si Ethel Marigastanes sa dugang detalye. Ang poultry dressing plant usa ka proyekto sa Mati LGU pinaagi sa Mati City Agriculture Office. Usa kini ka panagsosyo sa lokal na panggamhanan ug sa pribadong kumpanya na Farmers Choice Farm. Ang groundbreaking ceremony ug unveiling of perspective gitambungan ni Konsehal Eric Rabat, isip representante ni Mayor Michelle RABAT. City Agriculture Officer Eleanor Sambas, Department of Agriculture 11 NMIS OIC Regional Technical Director Dr. Rolando Marquez, City Veterinarian Dr. Marites Erispe, Provincial Veterinarian Dr. Eric Dagmang, Tiid Puhed Engineer Rosendo Linsag, SK Chairman Matthew Batingana, uban pang personahe sa Mati LGU ug mga investors. Dakong tabang ang chicken dressing plant sa mga growers og manok ug konsumante dinhi sa syudad sa Mati, labi na nga sa pagkakaron 100% sa supply sa broiler chicken na ginatampo sa merkado gikan pa sa laing lugar o gawas sa Mati.
Usa ang chicken dressing plant sa unom ka proyektong infrastruktura ug socio-economic development subay sa naaprobahang annual investment plan para sa tuig 2020 na dunay suma total 240 million pesos na pondo. Giloan kini mismo ni Mayor RABAT subay sa City Ordinance No. 444 Series of 2020. Matod ni Konsehal Eric RABAT na dili na kinahanglan magdepende ang syudad sa Mati sa kopra aron nga mulambo pasamot ang atong ekonomiya. I told her the only way for this Mati to succeed is not to depend on copra because copra was an old industry that is slowly fading. We have to introduce new industry here that will suffice our need for food. Samtang auhag na Eleanor Samba sa mga chicken growers nga mag-invest sa poultry dressing plant. We encourage all the people of the Matinian people, no? All the people of the city of Mati or the Oriental to produce, to participate or to invest this poultry chicken production. Bisitaha lamang ang City Agriculture Office sa Nazareno, Barangay Central o di kaha mo tawag sa landline number 3884-084. Dakon tabang ang chicken dressing plant aron matubag ang kakulangan sa supply sa manok dili lang sa syudad sa Mati apil usab sa tibuok Davao Region. Ang poultry dressing plant sa syudad ang pinakaunang dressing plant sa tibuok Davao Region na gidumala sa usa ka LGU. Tumong sa City Agriculture Office sa moabot nga panahon nga 100% na sa supply sa broiler chicken sa merkado gikan na gyud mismo sa syudad sa Mati. Samtang ni atong Marso 9, gisugda na sa City Agri ang pagpang-harvest sa manok na gi-invest o gibutang sa 5 ka growers. Ang mga manok nagkantidad og 900,000 pesos hangtod 1 ka milyon ka pesos. Ang inisyal na 20 ka manok gi-turnover kaniadtong Marso 10 isip sample sa umaabot na produkto sa Mati Poultry Dressing Plant na panganlan og Mati's Choice. Nagpahimang noosab ang City Veterinary Office sa tanang Matinians na gustong magnegosyo og livestock farm na magpasa sa mga mosunod na rekisitos na i-flash sa inyuhang screen. Rekisitos para sa mga mag-apply pa. Rekisitos para sa mga mag-renew. O kung doon na kamoy pangutana kabahin sa rekisitos, mamahimong manawag sa City Vet landline number na 3883-948 o di kaha mo adto sa ilang opisina sa Gomez Street at bang sa BIR. Kini si Ethel Marigas Tanas para sa Ang Mati Karon. 508 ka Matinians ang makadawat og 15,000 pesos matag usa pinaagi sa Livelihood Assistance Grant sa Department of Social and Welfare Development Office. Ang Livelihood Assistance Grant gipunduhan og 7,615,246. Dunay 26 ka benepisyaryo gikan sa Badas, 1 sa Bubon, 25 sa Buso, 7 sa Kabuaya, 65 sa Sentral, 1 sa Kulian, 61 sa Dahican, 40 sa Dawan, 23 sa Don Enrique Lopez, 2 sa Don Martin Marundan, 19 sa Don Salvador Lopez, 14 sa Langka, 29 sa Lawigan, 2 sa Libodon, 7 sa Loban, 33 sa Macambol, 16 sa Mamali, 33 sa Matiao, 13 sa Mayo, napulo sa Science, napulo usab sa Sanghay, 6 sa Tagabakid, 27 sa Tagbinunga, 11 sa Tagibo, ug 22 sa Tamisan. Kadaghanan sa benepisyaryo mao ang mananagat, PWDs, solo parents, mga nasunugan na biktima sa African Swine Fever ug mga na nag-iya og gagmayng negosyo na naapektuhan tungod sa pandemya. Matod sa CSWDO, ang inisyal nila na petsa sa pagpanghatag sa assistance karong moabot Marso 23. Ang usa o duha sa 508 makadawat og sobra 14,000, samtang ang kadaghanan makadawat og tig 15,000. Ang pondo gikan sa Department of Social Welfare and Development.
Isip pagselebrar sa Women's Month karong bulan sa Marso, among ihatod kaninyo ang among two-part feature sa mga kababainhang Matinyans nga nagmalampuson sa ilahang piniling trabaho o karera. Ato silang ilailahon sa report ni Alan Acera Jr. Wana laban sa pandemya. Kaya, kini ang tema sa pagsaulog sa bulan sa kababainhan karong tuiga. Ang selebrasyon nagtumong sa paghatag og gahom ug pag-ila sa mga kababainhan nga dunay dakong kontribusyon sa pag-uswag sa lahi-lahi nga sektor sa tibuok kalibutan. Dinhi sa syudad sa Mati dunay mga kababainhan nga nagapadayon sa pagtabang sa atong komunidad aron masiguro nga muiswag kini ug mamahimong maprotektahan ang mga katawhan alang sa kadawat ug trahedya. Si Angelita David, parte sa lain-lain nga mga organisasyon. Siya ang Board of Directors sa Philippine Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PCCI Davao Oriental Chapter, Lieutenant Commander sa Philippine Coast Guard Auxiliary, Parent Teacher Association Vice President, negosyante o usa ka single parent. Matod kang Angie, kining mga organisasyon gidominar sa mga kalalakihan. I am a mother of 4 kids and I single-handedly reared and cared for them. I have been widowed for 20 years and I can say that I have brought up my kids well. I can see the glimpses of what kind of a person they are now. In all aspects, it is so hard to be a single parent. But I am proud to say I am able to surpass all the hardships and difficulties of rearing kids at this time. I mean, not this time of the pandemic, but at this generation, having children is very hard. Even if you have both parents, some of the children, one way or another, we can say, would go astray from the teachings that you have at home. Duna usab advokasya si Angie nga anti-violence against women and children ubos sa Republic Act 9262. I would like to tell all the women out there, you are not alone. You have to stand up for your rights. And you have to empower yourself. You don't have to keep it yourself, all the hardships. If you have been abused by any man or your husband, you have to speak up. Because you are only, if you won't speak up, it's either you are killing yourself or you are killing your children. So there are women like me that can help you and you can approach to. So there are women around the community that can help those women in need. Dungag niya, kinahanglan pa ang kalibutan nagdaghang babayi nga manguna alang sa katawhan ug kalikupan. Women are the best leaders if you are in crisis because women, as I said, tend to mend things and make it better. Women doesn't break things. It is the man's work to break things. Women always make things better. Trabaho sa City Disaster Risk Reduction Management Office kon CDRRMO ang pagpangandam sa katawhan sa bisan unsang katalagman, natural o man-made, apil na ang COVID-19. Sila pod ang responsable sa rehabilitasyon sa syudad ug sa katawhan human sa maong kalamidad. Usa si Kathy May Bihis sa mga nagapanguna sa operasyon sa CDRRMO. Kanhing Davao Oriental Chapter Coordinator sa Philippine Red Cross si Kathy May, isip kabahin sa CDRRMO ang PRC. Ang pagbali niya sa bagong opisina ginalantaw niya isip usa ka dakong hagit. Actually, the job is something new to me. Not everything is new because I used to work with the with the Red Cross, which is a non-government organization, and disaster management is one of the services of the PRC. But working for the COVID operation is really something new, not only to me but to all of us. So it's really challenging. Medyo naglisod mi, daghang mga areas nga naglisod mi, but it's okay, we were able to surpass those challenge kasi kung di po ta maglisod, dili ta maning kamot, dili man ta makat-on. Some system processes kay different from my previous employment, different po with the government, no? So I have to adjust. I really have to make some adjustments, a lot of adjustments actually. So far, I am holding on since I am still here. So nakaya raman po.
Ang mga ginapangayo sa trabaho ni Kathimay sama sa usa ka voluntaryo nga kinahanglan og kinasing-kasing nga pagtabang. Bisan og dunay mga panahon na mabiyaan niya iyang kaugalingong pamilya, dakong pasalamat ni Kathimay tungod na sabtan gyapon siya sa iyang mga anak ug bana. Kung unsa man ang demand sa work namo diri sa City Disaster Office is almost the same lang pod ang demand sa work when I was with Philippine Red Cross. Kay as you all know, ang Red Cross is a humanitarian organization, and just like here, the demands of the job was great, but my family has learned to adapt. They can learn and appreciate kung unsay ginatrabaho sa ilang mama. I let them join the team. So my 3 children are volunteers of PRC kay lahi man gyud nang na-spirit of volunteerism sa pamilya, and so with my husband. So kung no overlapping of work, no overlapping of responsibility, so less chance nga dunay kanang giingon nato nga dili maayo nga kana bang murag makaroon og conflict, no? Matod pa ni Kathimay, natural na leader ang usa ka babae tungod sa iyang gugma nga walay katapusan. One thing great with being a woman is that even though we are strong, there is compassion in strength, no? So mo na siya ang murag somehow different sa babae kay isugta tinuod na we are strong but we are compassionate at the same time. We are able, we are learned, we are skilled. We can learn all these things. Unsa matun-an sa mga lalaki, matun-an pod nato as kababaihan. But our difference is we have compassion. We have great love, no? Especially a mother's love. No matter how much love you give, dili gyud mahurot ang gugma sa isa ka babae ug sa isa ka inahan labi na sa iyahang pamilya. Si Catherine Tag-at Edulan, 38 anyos nga dunay anak ug student Supreme Government President sa Davao Oriental State College of Science and Technology, miingon nga nagpatigayon sila og community services ug gitabangan ang mga bata sa Tagbobolo, Tagabakid ug Tamya Elementary School. Pagkalingkod jud ako dayon sir, nag-engage dayon mi og community services. Kay bali mo man ang kuan sa school kadtong mga nag-gather namo nga mga fines sa mga students, mo to siya ang among gipanghatag sa mga schools. Gisambit ni Catherine nga masking dako siyang trabaho ug naa siya ginaatiman nga negosyo ug labi na dunay siya'y anak, dili siya basta na lang magpapildi sa kinabuhi. Para sa mga kapwa anak o babae kanang dili gid ta mag-stop. Ako, I am now 38 years old but still I am trying to finish my study and now I am graduating. Kanang daghan kog naagian from my past experience before ko ning balik og eskwela. Kanang napag-graduate pa nako nga ako ang brother. As now seaman na siya, so karon ako na pud ang iyang ipabalik og kanang eskwela para ako pud sa akong sarili maka-stand ko alone pag makanana kayo degree sir. So dili gyud ta mag-stop og dream. Kanang especially karon nga free ang education sir. Wala na gyud kay rason nga kanang magmukmok. Laban Japan. Kumaga laban babae para sa pandemya. Gawa sa iyang pamilya, si Vice Mayor Glenda Rabat Gaita nag-aalagad sa legislative branch sa lokal nga gobyerno nga maoy gapanday sa mga balaod nga makaayo sa syudad sa Mati. Tuig 2007, misulo si Vice Mayor Glenda sa politika isip usa ka konsihal. Karon, anaa na siya sa iyang ulahing termino sa pagka-busy mayor ning atong syudad. In legislation, you have to craft. Our main job is to craft and act laws. And we all know that there are always two sides to any issue. So learning to have that proper or that equal balance wherein you come up with a win-win solution to all the concerns that is raised before the council, that is actually the biggest challenge of all. So creating that win-win scenario wherein everybody wins and you don't get to yung the balance of the scales, creating the balance, that's actually the most important, the tricky part of being a legislator. Because a good leader is a good listener. The process is actually consultative process. You listen to your people
you don't just presume they need it based on what you know. You have to ask them what they want and what they need. And of course, in every decision you make, because it affects a lot of people, no, you always have to pray for wisdom. Matod pa niya, kalipay niya ang pagserbisyo sa mga lumulupyo sa syudad sa Mati. I love being with people. I grew up around trailing along my dad. He was into politics too, and just the opportunity of being able to help the people of Mati, whom I've grown to love since I was a kid. It's what makes me happy actually. It's what inspires me. Sama sa uban babayi, dunay mga naagiyan si Vice Mayor Glenda nga mga lisod bahin sa iyang trabaho. The greatest challenge I faced so far was yung vying for my last term, when I was alone up against everyone else, no? And it was an actual test of faith and test of character. So, dun ko rin na-internalize at nakilala yung sarili ko. Rather than focus on the negativity of the situation, the secret to survival is actually letting go and letting God. And just being true to yourself and being true to the main thing that motivated you to be in this position in the first place, which is service. Para kay Vice Mayor Glenda, ang mother's instinct sa babae ang dakong rason nga no pwede siya mahimong leader. Hilabi na ang pagdala nila sa mga problema. The most important aspect of being a woman leader is when you have that mother's instinct, you have sincerity in the way you do service, or you extend your services to people. So we seem to be the weaker than men in terms of the physical strength. Pero in terms of tolerance to pain and stress, I'm sorry to say to the men, but the ability to endure is intrinsic and inherent in a woman. If you don't know how to handle stress, then it really breaks your spirit, and it shows in the way you interact with people, and all decisions you make that is affected by that affects also other people. Naghatag pod og mensahe si Vice Mayor Glenda sa tanang kababaihan. You don't really aspire to be a leader. You just become a leader when the situation calls for it. To the women out there, you have to enter into the world of service, no? To be a leader, it's all about service. So it's not a walk in the park. It's not a bed of roses, so they say. It really is a lot of sacrifice. There's so much heartache and pain. But if you're willing to go through that, if your happiness and your fulfillment is in putting a smile on another person's face, or in making a difference to another person's life, then embrace that. Be a leader. Kini si Alan Acera Jr. para sa Ang Mati Karon. Aniya ang atong COVID updates ug orden di Hikotibo. Apil na ang mga aktibidades sa atong halangdong Mayor Michelle NAKPIL RABAT karong simanaha.
Higugmaw ka na ang atong pinakaulahing balita gikan sa City of Mati LGU. Ako, si Esnani Onofre May Jr. Uban ni kami sunod simana matag Sabado, dinhi lamang sa Ang Mati Karon. Ipadayon ang pagsulod sa kaalam aron kinabuhi atong maampingan. Adios.